kuan, ngano nadugay man sila. But lang. Uy, nuli na ba ito ang panday ti? Sa may na to? Salig ka to, kay panday man to, tanaw lang natuto ni Papa, inig uli niya, ang iyang gihimo. Uy, karon ako nadugan mo to. Papa, siguro ron. Dali, ato at doon. Yan, nahuman ra. Amo lang, ipatagal ng grato niya nimo. Ikir ba to? Oh. Yan, nalala TCR, mana siguro ba? Hindi pa ka ng TCR. Tataw to na. Tagulan ni uli. Oo. Yan sa may phone niya. Ikaw lang daw balatan ako to. Okay na daw to. Masih Ardia. Mula sa sin? Wala may agi lagi. Ano siya man no? Managot taon. Wala man ay agi. Alam ba itong tanawon? Binuang di ko musuhol ana eh. Hindi agi. Maagi ana. Ikaw Kita bulan naman nag sin. Umbot lang niyo. Sa ako ni. Itong suhol eh. Wala agi. Di na bisibutang sa subang mas balay. Sa akin ko na niya sin. Kita bulan sin. Kita bulan naman sin. Sa may forma na be. Niun man ako. Di kuha na be. Usan ka balibangan eh. Gusto nga na to. Bagay ba nimo? Anak, sakto kayo. Ikaw, okay na lang? A few moments later. Tantangon nga, asa mo kita o bawal nga. Ito silid. Mabuli mamang ka nang mo ka paninda itong bayad. Ako saan magbayad? Napalpak man eh. Tantangon to eh. Tangtang mo, di ba? No, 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 no. Palagot propaganda. A few moments later. Pa, naraman di ka din yan. Ito, mama. Lord, diri doon. Paapas na ko mama na mo. Amuli ra ko ron. Ako na din wasod. Dali na pa. Dali na pa, mama. Bago maupugot. Ang sabi na, Gamay ra na. para sa kita pa. Kaya pa din na ito. Ayaw pa rin. Ayaw lang pa, ikaw lang muna dito. Sulong lang mo pa. Sige, di man ka mo sakay. Ala, dalaan niya akong call. Dalaan niya dito, uli na ko. Ato na ko natuwason sa balay. Uli na ko.
Naunahan tatin din na. Pupugwet na si Papa. Lo! True! Oh my God, wala disgrasya. Ay, oh, ito na. To the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom. No. Namula, asa ng